pangagit. Ulo na ko imog yung gipainit. Dugay ra ko nang gigil ni mo speaker. Sige lise ka pasikatan di ka sa oral skills. Ingani mo space di pilit di brasi mo nga pataka ragyawek kapaet tamaget kasakit kaigip lagi shit ay kawit ay kawik wala man ko nanginit abason. Dagat na to, hubuhay mo sinina pilingon kayo ang puta gara kay niya bang bang nilason tang tang ang imong agtang ug ako magaigo bang bang ayo naghinilas utang ina ka what the fuck ug karon ako na ni siya nga tirahon round 3 na last game tangina ug karon Dela punto Dimension Tournament Quarterfinals makadaog gani ba sa champion makadaog 10,000 pesos certificate laki uban pa ng mga clothings ikan sa mga major sponsor. Pasalamatan na to Hope Trades na may naghatag sa to ang goods mga artist karon. Usab dito kalimtan T-Omega Sigma Fraternity and Sorority kalinaw local brand PH Speedwise Clothing Inshallah Valencia Enterprises kadong kita og construction supply para sa inyong balay. Ato ano ni way diri sa Valencia ang Inshallah Valencia Enterprises. Kung gigama perfume, kung gigama by Jeric Beans, usab pitik ni Bulldog. Sa katong mga nisulod, nagbayad og entrance. Natay raffle karon ng taon. Siguro lang yun, nakapalo mo sa Dinay, bar at restaurant ng page, sa Tarapunto, pitik ni Bulldog. Okay. Salamatan sab nato ang sponsor nato karong gabi na Attorney Ted Pipito, Vice Mayor Attorney Ted Pipito, nagpapili siya pagka-mayor. Attorney Ted Pipito. Supportahan natin na ba yun? Okay. Gikan sa kunto. Gikan pa pangantukan. Isang ti propeta ng tula. Nagsaba para kay Renzi. Yeah, Renzi, pangantukan, propeta ng tula. Shout out sa talang niya, Rebay. Salamat sa inyo daan. Gikan sa kawala. Gikan ti Pistrisi. Propeta ng tula. Gikan pang balay-balay. Nagsaba para kay Stisa. Yo, what the fuck? Shout out sa Pistrisi. Yo, bro. Kung makiling kayo ko karon, yo, shout out kay Reggie. Naan rematch sa Cagayan karong May 5. Ito na to, daugo ng tanan. Yo, galing nyo si Kabisay, yo bro. Berto. Kisay, magkala sa inyo. So, nagsabot sila nga mauna si Renzi sa battle. So, unang round para kay Renzi. Yeah, game! Kamusta, brada? Atay, mingaw mo ko si Muha. Bi, hagtay sa ta. Unya, bra, lipay na ka. Natuman na gid ang dugay ra nimong sighanyo. Nahitabo ra gid ang match up nga dugay ra nimong gipangayo. Kibaw man kung since day 1 pa ko nimong gusto. Bisag di pangutan-on klaro kayong dugay ra kang naglaway nako. Ay kabala ka, brada. Karon makatilaw na gikas ako. Karon gay nag-abot na magitas tunga. Ang panahon ning uyon nga magtagbo gid ta. Dili na ingon nga tadhana. Gituyo gini siya aron makita nila og kinsay gwapo sa tong duha. Pero sure gid ko ba? Way gwapo sa tong duha. Di na lang nato naon-naon. Ug unsay mo abot atong dawaton. Pero way magbuot ug unsa atong buhaton. Ang importante na lipay tang ang importante na buhi tang nagmalipayon. Ug asa kada bita malipay, kalipay na ko na. Ingana ko isip ko sa kaigsuon. Ug kalipay nimong pasakitan ko karon sige padayon. Sa imong kalipay way makapugong. Ang kalipay nimong pasakitan ko gikalipay nako pero wa na ko nalipay nagkadugay na kung ilan nimo ning hilas. Pero wa na ko nalipay nagkadugay na kung ilan nimo ning hilas na kabay. Nindako na imo ang ulo nga gamay unsa man di ay. Imong gisaligan may ka mo freestyle. Di atay wasi nakalimot kasi imong akbang panuway. May no tubig ka. Wala na tubig bro. Yeah. Basi nakalimot kasi imong akbang panuway. Ngamsukol gyapon ni og freestyle buntagay. Mula mo ini og beat bisan pagpila ka minutes basic samot na og makawid. Muinit naging mic og ako'y makahawid. Dugay ra ni sa ako si panghagit. Ulo na ko imog yung gipainit. Dugay ra ko nang gigil ni mo speaker. Sige lise ka pasikatan di ka sa oral skills.
Ingani mo space, di pilit, di brasi mo nga pataka ragyawek, kapait, tamaget, kasakit, kaigip, lagi shit, ay sawit, ay kawik, wala man ko nanginit, abi ko kung sa kabagtik, mauni si panghagit, suspis, okay. Kunya, kaya ka to? Kaya ka to? Ay kung katawa bro, seryoso naman kayo ko, kaya ka to? Kaya to ni mo? Sige, ikaw na po, pasikatisag ko, pakyo, isa takaron anigo. Oh! Wala na mga espisa. Lumala na to ha. Oh! Pila ka dadis ang gihatag nimo. Pakyo sa tanan mga hurado, luto na po na itong lula. Di ka ngandaman ko sa buwang tangina ka. You, what's up, Real G? Oh, come on. Welcome to Battle Rock. Hinason. Patakarang istorya, badi bagon. Ayaw naglangkata, mga tato sa imong lawas, kay grabe kay ka, hinason. Dili ka pwede mo kaya itong babae, kay di ka hangol o pisong. Warm up pa lang. Round 1 game. Hapit na daw kuno na siya, matibies, 13. Tapos ako ang imong uji. What the fuck, bitch? Pasuwan ka sa walang tuong nga kamot. Tapos akong 30-second masikir. Gusto na ako di ka nga undangan nga ikaw dili ka makapanuhot. Kanabdula sa atong liga. Ikaw mo'y pinakabanga. Hinasun kay makontra sa kadaghan ni mong iyatbang sa kuwa. Nga nung siya pa. Kulangon na imong mga tato sa akong mga lawas, bro. Bato, bati kayo kag dagway, ayaw kong sawaya, bro. Membro sa gangster, wannabe ang puta. Hilason kay ka sa inyuha, di pa puyo na ka sa amuha. Nag-iinomig, nagsabay ni kiinom sa malay-balay. Nakakita nagbayot, imo kong gibiyaan, bro. Bantay na siya niya. Iya kong di patulog, ubos sa kanto. Boto si tinood niya, real talk, bro. Siya daw ko nutong naay, real G sa pangalan, pero ako ang tinood niya, legit nga, real J. Gagangsterin ko tong putang ina mo. Nagkautang ka sa ina ko. Ni istorya akong mama, nisibat ka, kay wala na ko nun mo gibayaran ang 5,000 nga utang ni mo. Maunang ayaw pagsinilas. Pwede naman ka na ko ni mahabang nga nasa lamisa. Nganong ikaw ba man? Napakinadunggan nga istorya. Nagtuon-tuon na po daw ko nung agdisyo. Asit na daw ko nung ka. Ano yung bit na bro? Buwang diyan eh. Buwang diyan eh. Oh, asit ko nung siya. Last na tong sabay. Nanuyog ta. Mo'y pagsulod mo. Anang plataporma. Mo nang ayaw pagpatagag istorya kay pertina na kong buta na nakahuman ako giskwela. Ayaw pagsigit patakang ako kunin mo yung damay. Damay-damay na. Mo nang ayaw bro. Sa round 2 na ako, walay damay pamilya. Damay na ako, imong uyab. Nagigangbak na mo sa una. Tay, round 2 ka ng RNG. Yawa, patakar ang istorya ang kanimal. Yawa ka. Bati na hug na ang yawa, parihara magunta. Yawa, may kinubuhat ang istorya ang animal. Lamian ni mo libangan. Bra, hibaw ka usay paminaw. Paminaw na kung paminaw ni mo. Bad trip kay kaso kung paminaw. Paminaw mo kung ni mo, maayo kay kasi mong feeling. Kailangan ito kung paminaw ni mo, pero feeling kay kang maayo. Maayo na gini kasi mong paminaw. Paminaw na ko, murag, di na maayo. Ang maayo, anak. Bra, ayaw, magdako, tanaw sa ako. Ang maayo, anak. May pa magpa-check up kang Cyber Ryan. Cyber Ryan, ha Cyber Ryan? What the fuck? Ryan, may pa magpa-check
check out sa Ivy Rhyme. Maayo ni siya kay doktor sa mga way sakit pero di maayo. Bra, no? Maayo gisiguro kaniniya. Wa pa'y siguro. Pero, lain pa yato mga amigo. Lain pa yato mga amigo. Ibaw ko mo, kini si Spencer, kuyaw kay Obisyo. Di ginibaka kay siya mismo ning tabi sa ako. Ug share daw isa sa ilaw, wag daw lain mahimo. Pero mira sa kwarto. Bisag pagluto, di kahimo, kini mo lala, nakaayo. Kada minuto, kuhag trapo. Adik kayo sa porno. Ako rin naluoy sa kamot ng... Ako rin naluoy sa kamot mga amigo. Gamit tanan, wala to oh. Di ka, himutang o di, mahurot ang shampoo. Matoy palagi niya. Di pa, maabot ang udto. Kalolo, nagkawalo. Inuod no, kailan sila? Kalolo, nagkawalo. O si Ambo, na-addict sa bato. Kini si Spencer, na-addict sa lulo. Ginoo ko, Diyos ko, simba ko. Kuyawag, ikadika ni mo, bra, no? Unya, oh, napayta ko nga pusi siya yung agtang. Kayata! Ay, sabak, bro, sabak. Pero, pusi, oh. Kayata! Unsa na, bra? Huwag maubos dito, unya, kalusiyon kay ka. Samin-samin na tirada. Ikaw na ginabra. Ikaw na ginabra. Di ko ka makaya. Pero, seryoso, bra, okay ba o kung sa'y tanaw ni mo na ako? Wow, kabalo, og tunay, bigyan ko, mutalikod na ako sa imo. Pero, salot, salamat kayo. Katong dito ko sa inyo, tulong ko kadlaw ato. Wagi ko gipasagda nimo, wagi ko napas mo. Ba? Pero, sa imo, wala ginunta ko yung maingon nga di maayo, pero ngano? Giguba nimo ang maayong pagtanaw na ko sa imo, isip ko sa kamaayong tao. Tungod ato sa gibuhat nimo, nakaingon ko sunahuna nga wag po ni kay ayo nga amigo. Imbis last na untang adlaw gabi magsabay tag maayo, pero tungod sa bayot, pero tungod sa pagpananghid nga nay bayot ihatod nimo, gikalimtan wala gibalikan sa bar, gibiyaan mi nimo 2 kilo. What the fuck? Yawa ka. Jiluken, diba? Di ko makalimot bisag lasing na kay ko atong gabi una. Bra, kahibaw ka nga. Atong higayuna, wako'y laing gisaligan kundi ikaw ra. Pero, lisod gini kayo musalig. Pero lisod gini kayo musalig ta. Kayang ending, perteng sakita. Wako magdahon nga mamiya ka. Ay, pangatag tubig ha. Wako magdahon nga mamiya ka. Wako magdahon nga mamiya ka. First time yun ako to animala, tugnawa, dito ko nakatug, dapin sa kalsada. Pero, ba, way ayo ba? Pero, bra, ugunsa ta itong una, karon maura gyapon ta. Di ko gusto maguba. Amigo ta, pero igsoon akong tanaw sa imuha. Gituyo, gikaya na kong buo ning mga linya. Para makamatnon, dili para magmahay ka. Akong hanyo lang sa imuha, unta ay nagutruha. Bati kay paminaw ng bati nga istorya sa dunggan perting laina. Unta sunod, wanay bati nga mabuo nga linya, kay di ko musugot. Bati kay dungog, ang Spencer nga tarong naguba, tungod lang sa bakla na niya. Ayay. Sunod ka ha? Ay na pamayot eh, masig mo ginundan, masira ka. Ito ba na Spencer? Kaysa pa ba? Ate, isting yawa ka. Patay ka lang. Pagkita kay magpatambal ko. Pero dili ko mutuo kay asset mo. Parihara mo prinsipyo sa inyong kinabuhi, bay. Inyong gitira, tambay. Estudyante, krimen, krim. Nato istorya pa. Yo, real talk, yo, what the fuck, bro? Akong istorya karon nga panahon, mga adik, dili na daw pantirahon. So you can freedom free. Maunang ayaw si kumpiyansa. Kaya nakay kato sa imong agtang nga, fuck you, free. Wala. Naraay. So dili na nato dugayon ang istorya, round 2 na.
Si Rilji na daw kuno ang bahala sa tanan pamasahe katong tagapangantukan nga na mga nangaunsa nga naigamay nga waman lagi na nakahan ni sa amuwa. Katong tuunto palihog kog hatag ni Steve Moreno. Bro, pagkitaong taga kung saan ako ni kagbalibag step by step Moreno. Dili ka Moreno, bro. Mura kag taga Sub-Saharan nga negro. Hinasun kayo ang puta. Pwede man ta nga mangayo sa iya ha. Nga pwede na kung kinsa imong gusto nga makontra. Tapos special pa lang ang standing 6 Unong daog duha pilde. Wakay daog wakay pilde kay karon ra ka ni dula karon ka mapilde. Yo bagay now. Nakipuyo na lang gani ka sa balay, mangita pa kag bahaw. Galong ang pagani ko. Bro, ay bahaw. Tangina mo, bro. Haling bars. Haling bars. Atong try out last year, nakapuyo ko silang balay. Uban iyang uyab. Nga sige na sila bini rakay. Isugo ko niya. Ipahaling daw kuno ko. Kay magluto pa. Puta, pila na kasilupin akong gihatag sa iya. Waka na kapasiga. Pero pa-inspire kong lighter. Tinggal. Kaya, kung nagdilita pwede mo, apel sa ilang mga estilo. Iyang estilo, gimong estilo. Kaya bisag si Real J, kung inyong ginakaon, pure nga bugas. Among ginakaon ni Real J, bugas nga na'y bato. Tang ina mo na nga. Nakasalagma ka sa kadaghan batol MC sa liga. Ako pag yun kanisalig. Karon bagibag ang puta. Ayaw pag hinilas. Wala na imong kalo. Kaya na imong dunggan. Ako nang dungagan. Bangag sa imong ilong. Pati. Yawa ka bro. Asa wala pa ko naman. Apil ka ron. Yo! Ako nang dungagan. Bangag sa imong ilong. Mo nang akong ipasabot. Ayaw nagpangilong. Kung asit ka sa panguntukan, si IDG akong papa, asit ko karon. Ikaw ang una na akong adakpon. Kanang tato sa imong duha ka mata. Ako nang ibalin sa akuha. Isapaw-sapaw na ako, akong bilat sa agtang. Ibalin ako sa iyo. Yawa, aligugong na kayo, pisti ka. Andre para energy. Standby naman, gusto nga bro. Standby naman. Ali, dire, ay sigla ko lang ni mala ka. Kasi ipatuwad di ka karon gusto ka mo tsupa. Naday patong si Paradox sa imo nga istorya. Naman. Dako kasi kabalaka pag imuhang round na. Dugay kay mo undang. Istik ka. Alingugmog ra kayo sa dunggan, animala ka. Hey, mga putang ina nyo! Unsa to, haling? Dito ko kagulog haling, anak niya. Yawa ra, dabdaban ni nung tika. Wakoy butang o maskin unsang gihawiran. Bra, nasunog ako, bra. Sorry, bra. Wakoy butang o maskin unsang gihawiran. Pero pasayluwa ko daan sa akong mabuhian. Wakoy gidriban nga sa kanan pero kini karong naa sa akong atubangan. Ako gining maligsan. Sa akong pag-agi din na muagig pasidaan. Pag ako na ganing muagig may pagmupasi daan. Ay naguwata nga na mabalitaan. Kay ug misdo tagalaban mahirabi ko muatiman. Di gyud ako pasagdaan. Ang muharang sa gialan ang mubabag sa akong dalan, makatilaw gyud ko kasukad na tilawan. Imo man ning kagustuhan. Ako kang patughan. Sulita kay di na nimo ni mabalikan. Sa tinuod lang, okay gana nga ikaw ang atbang. Ikaw rin giganahan nga ako matubang. Di ba? Paradox ba? Yawa ra. Kay dugay na sig panghanggat ng kanahan. Dugay na sig panghanggat ng kanahan. Dugay na sig panghanggat ng kanahan.
murag iangayan. Diangay kadlukan ning naw murag naw bantay ang kalaban murag naw bantay bayan. Karon naan ako sa tubangan nagtuo og atrasan mo ni duwas pati bayan. Di nimo kamahayan, di ninyo maangayan. Ako ang muhatod nimo sa tinuod nga higdaanan pasayloan lang ko daan, pasayluag magrikuhan. Unya. Di na ta. Pwes na. Tayo na. Round 3 mga Spacer. Yo, round 3, last round. Yo, what the fuck, bro? Come here. Judges, say not ha. Yo, round 3. Yo, what the fuck, bro? Ako pag yun imong gitira, tol. Sa imong kadaot sa una sa pangantukan sa sigigsing mo, tog ka, tol. Gitriban bagay ko nimo, tol. Gisugo ka sa imong nanay, sa imong mama sa una, paputulog ka, hoy. Huwag ka nito man, kasi gira kag hit-hitog ka, tol. Hilason. Dagag tato, hubuhay mo sinina, pilingon kayo ang puta, gara kayo niya, bang-bang, hilason, tang-tang, ang imong agtang, huwag ako magaigo, bang-bang, ayaw naghinilas, utang ina ka, what the fuck, huwag karon ako na ni siya nga tirahon, round 3 na, last game, tangina, huwag karon, paliyok og dayong sa iyaha, manguli mo pangatukan, ihatod terminal. Bro, nagatang imuwang ambulansya dito. Ikaw daw kuno ang 50-50. Nga dili na kuno kaya buhion. Real J? Bro, what the fuck, bro? Seryoso, real talk. Tinuod na ko ni kabarkada. Nakalagpak kong pangantukan. Huwag ko niya gipasagdan. Gipakaon pa ko nila sa ilaha. Gipahigda kami. Na ay gipluring sa ilaha. Mo na nga din ito pwede nga kami yung magkontra pero ambot na nga ng paradox daot kagutok sa inyong wa. Nasilang puta. Kulangon rin siya. Pwede na ako i-apel simple rhyme MC verse para mag-rematch Mindua. Man. Pero kung kinsay mapildi, ani na mo karon kariuna. Ayaw mo kabalaka kung amoy kwarta. Nagpak tagayan kay dito na mo buhaton ang rematch na mong duwa. Ha? Ha? Undango na. Sakit na kayo. Oh, nalingaw mo ito maduda. O sama. Yo, judges, dali mo dali judges. Yo, kung nalingaw mo ito maduda bay, sama mga lumay. Para ka si o ka speaker. Judges, dali mo mo. James Goods. Sema. Ha? Okay, dali bay, istorya mo dali bay. Kata mga judges, istorya mo dali bay. Dimension Tournament. Ang mo advance sa semifinals. Ang boto sa itong judges, 4-1. Magsaba para kay Spacer. Judges. Stage performance and freestyle hour itself. Props kang kuhan ng Real J. Props silang dua pero gihatag na akong boto parang Spacer overall performance gihatag na ako siya pero props ka ng Real J sa mga multis o aggression nila. Yeah. Yo boy lahar ako ra isa ni boto kang Real J. Props yang himo nga nagsulat gyud siya. Kay ako upan gid ko sa battle rap so props siya nga nagsulat siya nang andam siya kay tournament man eh. Tapos sa round 1 gihatag na ako ang Spacer kay effective entertainment. Ka sa round 2 round 3 gihatag na ako kang ang Real J kay pure written gyud ha. Although na sa mga freestyle gyapon sa primero tapos sa round 3 si Spacer puro mga wala lang ya freestyle lang tanan og bihira na kasi mag-ride. James Guns, akong boto kay Spacer. Round 1, Spacer. Round 2, tabla. Round 3, Spacer. Yo, ako ba Jeric, Shroomverse. Ang round 1 is Spacer. Yung mga lines is more on maka-crowd control siya. Yung the way to deliver is okay kayo. Well, ang round 2 na ako is yahatag na ako kay Real J.
Ay damo siya mo deliver at nga time. Grabe ka impact. Kung na-maintain na niya iyang round 2, for sure, kung sa round 3, kung na-maintain niya siya, saya yata ang boto. But sa round 3, dili inato ka impact sa iyang round 2 iyang round 3. So, ang guys Spacer, although mag-boost niya po, dili siya yung pantay sa other niyang part. But, ihatag lang kay Spacer ang round 2. Dahil, wala na-maintain ni Real G ang iyang round 2. Kung na-maintain to niya by Real G 4. Pero Spacer ako sa round 3. Yo, shout out na to si Po, ayan, Trono sa Oro. Din kay Jim Guns, isang DJ Gapon. Sa tanang yung mga anitri ka ng mga Battle MC. Salamat sa inyong support mga bro. Yo, then,